Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygo ng Diyos sa walay katapusan. Maayong hapon sa tanan. Maayong kadton din sa atong naimutangan. Alas 12:57. Praise God. Dalaygo ng Diyos sa walay katapusan. Yan nasabta sa atong naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Nining atong Facebook Live. Kumusta mga minahal na itong mga tigpaminawan, mga kaigsuunan, mga sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Atong unahon sa pag-rate ang atong mga viewers, ang atong mga listeners, ang atong mga secret viewers. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, no? Dalaygo ng Dios kay niya nasab kita nining atong naandan nga ingnon ta tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Maayong buntag, kabuntagon sa tibuok Asia, Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Maayong kagabhion sa Middle East. Hallelujah. Maayos ang kabuntagon sa sa gabi sa Germany. Yeah, mayong gabi sa Germany. Hallelujah. Mayong udto diri sa atong limutangan sa Houston, Amen. Texas. Praise Alauna God. Sa kaudtuhon. Atong unahon pag-shout out ang ating paminawan, si Pastor Rhodes Villarte. Hallelujah. Diya sa Cebu nga, Cebu. Amen. Praise the Lord. Panalanginan kas Ginoo diya, Pastor. Ubanan ka sa Ginoo sa imong pagpamuhat. Amen. Praise. Tagbuon sa Dios ang inyong mga panginahanglan. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Pansadi pa kita mo ato sa unahan ato sang ihatag ang panahon sa atong partners, ato ang buluhaton. Praise God. Hallelujah. Sige imong panahon, Praise man. God. Salamat sa atong Ginoong Dios nga buhi. Gamahanan sa tanan nga nagbuhat sa yuta ug sa langit. Ug wala na ilaing Dios gawas kaniya. Mga kaigsunan, mga kaigalan, ani anasab kita nining atong live Facebook. Sa ngalan sa atong buhi gamahanan nga Dios, atong Ginoong Kristo, live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinhining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Amen. Kaluwasan nga dili gyud nato bayran og salapi. Kaluwasan nga magadala ka nato ngadto sa gingarian sa langit. Mga kaigsunan, mga kinggalaan, sa ngalan sa atong buhi gamahanan nga Dios, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Kanapi, uban sa akong kapikas Betty Kanapi, magkakauban usab kaninyo, sulod sa Osaka. Takna. Amen. Im panahon igso. Praise the Lord. Sulod sa usa ka takna. Mapasalamaton gay kami kaninyo mga kaigsunan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kumusta ang tanan ang among mapagbati ug ang among mapag-ampo sa kanunay nga naa kamong tanan sa maayong kahimtang, naa kamo sa maayong ingnon ta himsog nga panglawas ug labaw sa tanan himsog ang inyong mga espiritu. Amen. Praise God. Og dalaygo ng Dios nga naghatag kanato nining panahon na uban usab sa ato ang ingnon ta gibugaton sa matag adlaw. Ay maumang kini ang unang komisyon nga gihatag sa atong Ginoo sa diyang mianhi siya sa kalibutan. Praise Amen. God. So nini atong tagaan og pagtagad, ato na usab tagaan og ingnon ta. Ato na sang tagaan og pagtagad kining mabulawanon nga mga pulong, pagkaon kini nga dili madunoton. Amen. Nga diin makaayo kini sa atong panglawas, sa atong panguna-una, lawas kalag espiritu. Amen. Amen. O gikinahanglan kini nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kay kung wala siya sa atong kinabuhi, wala usab kitay mahimo. Amen. Praise God. Busa ang atong tukiyon ining kabuntagon mao ang atong tema nga atong gipangunahan o gipanguluhan og unsaon nato pagpaabot ang Dios. Amen. How to wait upon the Lord. Unsaon nato pagpaabot sa Ginoo. Ilabi na sa ato nga kahintang kung unsa kabisi ang kalibutan.
mao sa buntang kabisi ang atong pagkinabuhi ingon nga mga tinawag sa Dios. Amen. Kung atong hinumduman niining kinabuhia, nagaingon sa libro sa Isaiah kapitulo 40 bersikulo 31. Alang niadtong nagapaabot sa Dios unsay anaa sa iyang mga pulong nga ato angay natong tagaan og pagtagad, no? Mabli kita sa atong mga Biblia. Andam na ba sa diang inyong mga Biblia, no? Nakalimot ko pangutana ninyo apan nagpasalamat kami sa Dios nga andamon gyud mo sa Ginoo sa matag adlaw. Amen. Kay mao kini nga atong pagkaon nga dili madunoton. Din kun dili kita mo kaon ining pagkaon nga dili madunoton, dili gyud kita matagbaw. Wa kitay kabusugan. Amen. Ato sa unahon pagbasa kining libro sa atong pagbabasahon sa Isaiah 40 bersikulo 31. Matod pa diya, apan katong salig sa Ginoo makabaton sa bag-ong kusog. Amen. Mga manlupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Amen. Ug ngini atong makita sa maong mga pulong nga kadtong mosalig sa Ginoo matud pa makabaton sa bag-ong kusog. Amen. Amen. Praise God. Busa atong tagaan kini og pagtagad unsaon nato pagpaabot sa Ginoo. Ilabi na niining mga panahon na nga unsa kabisi ang kalibutan, busy usab ang atong mga pagkinabuhi. Amen. Amen. Busa nini magampo una kita moadto sa unahan. Amahan nga naka sa langit, salamat o Dios sa panahon nimong gihatag kanamo, diugi kami. Samtang kami Ginoo magapadayon sa pamuhat nining imong bulhaton. Nga imong giandam kanamo sa matag adlaw. Nagampo kami o Dios ang imong mabulawan ang mga pulong o Dios mong imong itisok sa among mga dughan. Amen. Hatagi kami o Dios sa langit ng mong kaalam kay balong panabot. Aron mapunaan pag Ginoo ang among kaybalo. Aron mapunaan pag Ginoo ang among pagsabot. Aron mapunaan pa o Dios ang among kaalam. Ay kung wala ka Ginoo, di gyud kami Ginoo mapuno nining tanan. Salamat sa Diog sa wala among espiritu nga magapamuhat o magpadayag kanamo may tungod sa imong mga pulong. Tudloi giyahi kami samtang kami magapadayon sapagkat o niini. Kay kung wala ka o Dios, wala usab kami mahimo. Amen. Usa panalangini ang matag dalunggan o Dios nga magpakadungog sa imong mga pulong. Ni ikaw unta Ginoo madungog sa among mga dughan makigsulti kanamo. Amen. Og liyon ining tanan o Dios among gituan. Uban sa among mga kaigsunan o Dios nga naa karon Ginoo sa pagpamati. Yes. Taguhi kaming tanan, ilalom sa imong pagbantay, sa imong mili nga dugo, pusta kami. Yes. Ilalom sa imong presensya, Ginoo, taguhi kami, na di kami makita sa dautan. Nabisan asa man karon ang imong makanakan, naglingkod, naghigda. Samtang sila namati nining imong mga pulong, ihatag munta kanamo ang kasibot, kadasig, kalagsik, sa among mga panglawas, labi na ang among espirituhanon, Ginoo nga bahin sa among mga kalutahan nining kinabuhia. Kay kung wala ka Ginoo di gyud kami malagsik. Amen. Apan salamat na dili mo kami Ginoo pakatulgon, di mo kami Ginoo pukawon. Nga kining tanang pulong among madungog Ginoo mo labay kawang sa among kinabuhi kundi amo kining kakuan og pagtulunan. Aron nining kinabuhia ikaw may padayag og dili kami. Sa ngalan ni Jesus amahan, kinamong ipangay, gipasalamatan, dungog himaya, kadaugan pasalamat, kanimo lamang Diyos amahan, anak, Espiritu Santo. Amen. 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 Salamat sa Ginoo. Praise the Lord, usbunako. Ang atong pagtulunan, ining kabuntagon, atong kuaan, unsaon nato paghulat sa Ginoo. Unsaon pagpaabot sa Ginoo. Nga ato makita sa atong mga palibot, daghang kay kitang makita o busy kayong atong mga palibot o sa nagkalain-lain lamang atong makita sa kahimtang sa tao. Kahimtang sa atong palibot, sitwasyon sa iyang mga katawan sa Dios nga diin nagkalain-lain lamang nga dili nato kini matukib. Amen.
Apan niini ang atong Dios naghatagay kanato og mga pulong nga ato kining kakuhaan og pagtulunan sa atong matag adlaw nga kinabuhi. Aron dili lamang kay ang atong panglawas may maglagsik, kundi ang atong espirituhanon nga kalutahan. Busa nini ato tagaag pagtagad, unsaon nato pagpaabot ang Dios. Ang pagpaabot sa Dios dili tungod kay nagpaabot lamang kita sa iyang ingnon ta grasya nga maabot sa atong kinabuhi. Kundi ang atong pagpaabot ang pinakadako nga bahin sa atong kinabuhi nga gikinahanglan nato nga tagdon. Ang atong pagpaabot sa Ginoo nga ang iyang kaluwasan mana kanato. Amen. Amen. Ang kaluwasan moabot sa matag usa kanato sa diatang ato siyang giila nga ato siyang Ginuog manluluwas. Amen. Praise God. Ug ang pagpaabot sa Ginoo tungod ni ana atong tagaag pagtagad. Unsaon nato nga makabaton kita sa dugang kusog sa pagpaabot kaniya. Amen. Ang pagpaabot sa Ginoo dili tungod kay nagpaabot kita, musugot na lamang kita og unsay naa kanato. Kundili ang atong pagpaabot inubanan sa iyang mga saad nga kun diin gyatagan kita niya og pagtagad kay tungod kay iya kitang gigugma, iya usab tumanon kung unsay anaa kanato nga atong nabatunan. Amen. Amen. Praise God. Ang panahon iya sa Dios baga. Wala kitay ana. Wala dili na atong panahon. Ang panahon iya sa Dios. Ug ang Dios magahimo sa hustong panahon sa iyang mga plano diri kanato kung kita ana agayod sa pagpaabot kaniya. Amen. Kasi atong naunahon lisod magpaabot sa Ginoo. Nganuman, kaysa makaingon taon sa may atong ipaabot sa Ginoo. Apan ang matag sa kanato nagpaabot sa grasya. Ang kamatuoran nagpabilin. Ang tao nagpaabot kanunay sa iyang mga panalangin. Amen. Amen. Ang tao nagpaabot kanunay sa nagkalain-lain ngayon ta pangandoy ug tingwa sa ilang kasing-kasing. Praise God. Apan ang kamatuoran nagpabilin. Nga ang pagpaabot sa Ginoo dili ingon ni anak kasayon. Yes, Lord Jesus. Dili ingon anak kasayon kaysa niining kinabuhi dakin as kaayo ang atong dalan. Amen. Dakin as kaayo nga og di kita manggunit. No? Pag-ayo diya sa pulong sa Dios, mahimong madakin as kita. Og dili kita makapaabot sa pagpaabot sa Ginoo. Ngano man. Tung kay kining kinabuhi lisod kaayo sabton. Amen. Lisod kaayong sabton apan gikinahanglan kung magpaabot kita sa Ginoo, magpabag-o kita kanunay kaniya sa atong kusog. Amen. Ang kusog nga dili makita o dili mahinul. Ang kusog nga dili matugkad. Ang kusog nga gikan sa iyang mga saad. Niyana, unsaon ang mapaabot sa tao kung anaa siya sa iyang pagkahuyang. Wala gayud siya mapaabot tungod kay huyang man. Maniini, gitagaan kita sa Ginoo sa iyang mga pulong sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. Aron magpabilin kita nga lig-on, pinaagi sa gahom sa iyang espiritu nga niya taliwala kanato. Mahimong ang panahon nga atong gipaabot. Mingon kita, nagpaabot kitang muulan, nagpaabot kitang panalanginan, nagpaabot kitang moadlaw, magpaabot kitang mogabi, mopaabot kita sa unsa man ang atong mga gipaabot. No? Panang kamatuoran, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, ang pinakadako nga bahin atong paaboton mao ang kaluwasan. Amen. Amen. Praise God. Kay usay imposible kaayo sa tao nga makapaabot siya sa Ginoo. Apan diya sa Ginoo posible gayud nga naman tungod kay kung kita mo pahaom kaniya sa atong kinabuhi mahimong makapaabot kita. Apan wala gayoy bisan kinsa kanato nga makaingon makasugakon kita. Amen. Niini atong hinukluban nga sa matag karon niya
Kung atong tagaan o pagtagad kining maong bersikulo nga atong gibasa, Kapitulo 40 sa Isaiah, bersikulo 31. No? Nagaingon dia, atong basahon pag-usab. Aron di ni nato mamardir sa usa ka pulong mawala sa atong pagabasahon, makulangan kita. No? Musani yun, apan kadtong musalig sa Ginoo, makabaton sa bag-ong kusog. Amen. Praise Ang God. bagong kusog nga gihisgutan diri dili kusog nining atong strength nga nining kinabuhia. Ang atong espirituhanon nga kusog. Amen. Ang atong espirituhanon nga kusog kay kung wala kining espiritu sa Dios diri kanato di kita makalawtay. Amen. Ay kung tan-aw nato nining kalibutan na daghan kaayo tag maagian. Mahimong ang atong mga ingnon ta nagkalain-lain nga problema, suliran, pagsulay. No. Sa unsang bahina sa imong kinabuhi nga naa kay mga pagsulay. Sa unsang bahina sa imong kinabuhi nga naa ka sa kasinatian. Sa unsang bahina sa imong kinabuhi nga bisan gani ang imong obligasyon. No. Usay dili makahatag kanimo ingnon ta og ingnon ta paagi nga diin makita nimo ang imong kinabuhi naagayod sa linya sa kabubuton sa Dios. Amen. Praise God. Lisod kaayo sabton nga kung naa ka sa mga pagsulay, hain ka padulong, wala ba o tuo. Kundi ang pagtutok lamang matud pa sa Biblia, pagtutok kang Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas, nga hangtod sa kamatayon wala siya ni atras. Amen. No? Tungod kay iyang yung gituman ang kabubuton sa Amahan. Amen. Ang kabubuton sa Dios nga kung kita magpaabot kaniya, makabaton kita og bag-ong kusog. Amen. Amen. Ang musalig, ang katong musalig sa Ginoo, kabaton og bag-ong kusog. Panasa taman, no? Niini gitagaan kitag mga pagtulunan atong Biblia nga atong tagaan og pagtagad. Amen. Praise God. Ato kining tagaan og pagtagad nga mga pagtulunan. Kay niining kinabuhi akon unsa kadakin as ang atong dalan, mausab kalig-on ang Ginoo nga atong gabayan. Amen. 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 Praise God. Kung unsa kadakin as ang atong dalan, mausab kalig-on ang Dios nga atong gabayan. Amen. Nga atong mao na atong basahon sa atong libro, unaw na to pagbasa, unsaon na to paglig-on. Kung ang Dios nagpabilin nga siya mao ang pinakamatinud-anon nga Ginoo, gamahanan nga Ginoo, omnipotent, may gugmaon nga Dios, iya gitang ialaw nga maabot kanato si Kristo aron diha kaniya kanunay lamang tuwa didto ang atong focus. Amen. Praise God. Nga maabot kay kanato si Kristo aron diha kanato naa kaniya ang atong focus. Dili na nato tagag pagtagad ang nagkalain-lain natong mga pagsulay o kasinatian nga kung gitugutan manggali na sa Dios moabot sa atong kinabuhi, ihatag sa niya kanatong dugang kusog. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya ang Biblia nagaingon sa atong pagabasahon, hallelujah, ato kining tagaan og pagtagad tungod kay kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, matod pa wala gid kitay mahimo, di ba? Amen. Ug atong pagabasahon diya sa Sakaraya Kapitulo 2, versikulo 13. Unahon nato pagbasa. Sakaraya Kapitulo 2:13. Tan-aw nato unsa giingon sa Biblia. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Mga kaigalaan, mga minahal natong matig paminawan. Kapitulo 2, versikulo 13.
Nagaingon diha. Paghilom kamong tanan at tubangan sa Ginoo, kay moani siya gikan sa iyang balaang katpuloy-anan. Amen. Sa ato pa, kung kita naa sa ato nga pagsulay, muhilom ragig kita. Praise God. Thank you. Muhilom ragig kita ug magpakalig-on diya sa kusog sa Ginoo nga niya kanato, sa iyang gahom nga niya kanato. Amen. Magpakahilom kita tungod kay ang pagpakahilom mas maayo pa kaysa pagsaba. Amen. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ato sang i-shout out ato ang Okay. anak diya sa Ginoo, si Jazz Valentino. Salamat sa imong pagpamati. Ang Dios magapadayon sa pagpanalangin kaninyo. Amen. Kaninyong tanan nga nagapatalingog sa pulong sa Dios. Walay usa kanato nga dili magpakadawat. Inaagi sa iyang grasya, gugma ug kaluoy. Kay dili ato ang panahon iya sa Dios. Ug siya ang nasayod sa atong mga tinguha ug pangandoy sa atong kasing-kasing. Amen. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoong buhi nga naminaw ka Amen. Praise God. Ginoong banli. Just Amen. So, kinyo. diya niini atong tagaan kini og lalom nga hinungdan. Kining-ningon siya, paghilom kamong tanan at tubangan sa Ginoo, kay moani siya gikan sa iyang balaang puloy-anan. Amen. Praise Dili lamang tao ang iyang buot pahilomon niini. Kundi bisan pang atong mga kasinatian mahimong mohilom niini tungod kay ang gahom sa Dios nga niya kanato gamanan. Amen. O walay laing Dios sama kaniya nga makahimo sa tanang butang malisod diya sa tao. Praise God. Thank you, Lord. Imposible kaayos nga dili kita niya hatagan og ingon ta kalipay. Tungod kay iya kining pagbuot nga siya nga nagpuyo sa atong lawas nga mao ang templo sa balang espiritu. No? Dili makabaton sa iyang saan. Ngayon naman, tungod kay iya kining kabubuton. Dili ni kabubuton sa tao nga kita maghilom. Dili kabubuton sa tao nga kita musalig kaniya. Hindi kabubuton ni sa Dios nga musalig kita kaniya. Amen. Praise the Lord. Dili kabubuton sa Dios nga musimba kita kaniya sama sa iyang pagpili kanato. Dili nato kabubuton nga munipili kita sa atong kaugalingon aron mga lagad kaniya. Kundi iya kining kabubuton. No? Amen. Praise God. O kung ato basahon sa libro sa Salmo 46, unsa may gingon niya diha. Kini mga pagdasig kanato aron mahimo unsaon nato pagpaabot sa Ginoo. Kaya ang pagpaabot sa Ginoo dili lalim. Ilabi na sa naay mga kasinatian. Dili lalim pagpaabot sa Ginoo. Amen. Pero tungod sa iyang gahom nga mao ang naa sa imong kinabuhi, siya mo ang kusog nga makapaabot ka. Amen. Naagi sa iyang grasya, gugma og kaluoy. Amen. 46 sa Salmo, versikulo 10 ug 11 atong basahon. Ingon siya diha, mingon siya, hununga ang inyong panag-away. Ug ilha ako nga mao ang Dios, ang labing pangulo sa kanasuran ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ang Ginoo nga labing gamanan, kauban nato ang Dios ni Jacob maong atong dalangpanan. Amen. Praise God. Asa kita muhugot og kusog nga makapaabot kita sa Dios. Kung kita lang di ta kapaabot, wa na tay gana mo paabot sa Ginoo kung kita-kita lamang anuman. Kay gusto man atong kabubuton may matuman. Amen. Mag-iingon kita sa kaugalingon may pag mao ni akong buhaton, no? Magunang atong pangunahuna. Manang usay mawad-an kita og gana nining kinabuhia tungod kay naguna ang atong hunahuna. Apan ang Dios nagaingon gayud ay ang mga saad. Ang Ginoo nga labing gamanan kauban nato ang Dios ni Jacob maong atong dalangpanan.
Amen. Kung siya mao ang atong dalangpanan adlaw-adlaw niining kinabuhi di gyud mahitabo nga di kita makapaabot sa Dios. Amen. Ikinahanglan natong pagpaabot sa Dios pinaagi sa gahom sa iyang espiritu nga niya kanato. Amen. Atong i-shout out ang atong igsoon nga naasad sa Germany, si Igsoon Angela Lipura Binhard. Igsoon ni Matoy. Praise God. Salamat sa Ginoo. Igsoon nga naminaw ka sa atong live Facebook. Ug panalanginan kas Ginoo diha ingon man ang imong igsoon nga amo sang igsoon. Kay Amen. si Matoy nakaasawa man sa igsoon sa akong misis nga si Praise God. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amen. Mo sa atong panalanginan mo sa Dios uban sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay. Suma sa akong gikaingon kanina sa unahan. Salamat sa mga secret viewers o sa mga nag-comment o nagpadayon sa pagpamati. Ayaw mong kalimot ato ning i-share kay nagkinahanglan ang tibuok kalibutan sa pulong sa Dios. Amen. Amen. Dili nagkinawa ni magkinahanglan nako kundi ang Ginoo nga atong gisangyaw nining orasa. Amen. Kaysa sa ilang pag-share, sa Amen. naisama usab sila nga nagkat-kat sa mga kabungturan, kabukiran, aron pagsibya sa mayong balita. Amen. Ang atong Ginoong Kristo may magapanalangin kaninyo mga igsoon. Amen. Praise the Lord. So salamat ta sa Ginoo ni ana. Padayon kita sa unahan. Amen. O kung atong patubagon usab ang atong Biblia sa Exodus kapitulo 14 bersikulo 14 atong tan-awon. Sa gingon sa atong mga Biblia. Matod pa sa Ginoo, ang matod pa ni Moises sa katawhan. Bersikulo 14. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Sa ato pa kung pahilomon kita sa Dios, muhilom ra kita. Amen. Amen. Dili kita mangutana nganong dili man siya kasulti, no? Ang Ginoo nagpakahilom ra gyud na sa atong mga kasinatian apan siya ang makigubat alang sa matag usa kanato. Amen. Praise God. Unsaon nato pagpaabot sa Ginoo? Diyang si kita nagpakahilom og siyang atong pasagdan. Hatagan sa otoridad sa tanan nga niya kanato sa ato pa ang Ginoo ang atong gitagaan og katungod nga mulihok sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Amen. Walang nausab sa ato ang pag-umangkon sa Germany sad si Jelia. Salamat sa Ginoo. Panalanginan mo sa Dios mga anak diha. Amen. O salamat sa inyong pag-share, sa makanunayon yung pagsunod, ang Dios magapauswag kaninyong tanan. Amen. Salamat. O sa tanan nga naa kanato, ato mga kaparintihan, atong mga kaigsuunan nga naa sa pagpamati nining atong tulumanon Salamat. ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Amen. Daghang kayong salamat sa imong pagpaminaw day. Amen. Salamat sa Ginoo. Mga kaigsuonan dito sa Pilipinas. Panalangin na silang tanan ngadto sa Pilipinas, ngadto sa atong yutang katawhan. Amen. ang Subo. Praise God. Salamat sa Ginoo. Sumadto kita. Padayon kita sa ato ang topic. Amen. So saon sa man nato ikatandi ang Ginoo. Ngaron kita makapaabot kaniya. Wala gyud no. Sa ato pang atong paaboton nga labaw sa tanan ang atong kaluwasan. Amen. Kay ang kaluwasan nga dili ikatandi, dili kini moabot sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong kusog. Pinaagi sa atong pagbuot, sama sa atong pagpaabot sa Ginoo. Praise God. Dili sa kini mo maabot sa atong kinabuhi nga makapaabot kita sa atong kusog, kundili pinaagi sa iyahang pagbuot. Amen. Dili kini ato nga maingon kita niini. Dili kini ato nga niya kita karon nag-usa, kundi adunay katuyuan ang Dios sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Kung mahinumdum kita sa atong inunta, atong gibasa, sa permiro natong gibasa nga, sa Isaiah kapitulo 40 bersikulo 31, nga apan kadtong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Amen.
Diri naging sa manlupag sila dayo agila. Managan sila og dili kapuyon. Manlakaw og dili maluya. Amen. Praise Imo ba kining ginabuhat sa imong pampisikal na kinabuhi samtang sama ka nag-exercise, no? Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Dili aron manlupad kita daw sama sa agila sa pisikal, kundi sa espirituhanon. Amen. Diin kita manlupad inaagi sa iyang gahom nga niya kanato. Na daw kita naglupad na sa atong mga kasinatian, di nato bation ang konsumisyon. No? Ibaw ninyo kung akong mahinumduman, doon na tayo sa kaigsoon nga ningon na ako nga, daghang kay tag konsumisyon aning kinabuhi. Ayaw pag-unahon na ang konsumisyon. Una-una nga kining kinabuhi daghan taog misyon. Pila ka misyon? 15. Dili kay kunsi, kundi 15 misyon. Praise God. 15 misyon. Ayaw niyo kunaw na kunsi misyon, kay kung si misyon inyong baton, komisyon hinoon. Diba? Naamoy komisyon, inignaatay mga ingnonta, ang atong misyon, ining kinabuhi makadawat taog ingnonta, komisyon. Unsa man komisyon ang atong madawat? Dinhi sa kalibutan, mudawat kita, mga hintita, kadawat ta og komisyon, di ba? Manindata, komisyon, gyapon na istorya. Kay mudawat matag mga ingon taginansya, di ba? Sa unsa man kita makadawat nining maong komisyon, kita nga nangalagad kang Kristo, mao ni ang komisyon nato. Pagsanyaw sa maayong balita, 15 ka misyon. Unsa man ang 15 ka misyon, unya maghisgot niya taana sa unahan, untagaan ta sa Ginog panahon. Kay number 1 nga atong misyon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. Number 1 nga sa 15 ka misyon, seek ye first. Sa ato pa kung seek ye first, higugmaa sag una ang Ginoo. Amen. Nabaw sa tanan. Amen. Mo na atong 15 nga misyon. Number 1 na. So makadawat kita sa komisyon, sadyang maninuod ta sa Ginoo. Mo na gingon niya, seek ye first the kingdom of God. Unahon sa nato pagpahari ang Dios sa atong mga kinabuhi. Ay human niya na ang tanang butang, igadugang niya kanato. Mo ni atong komisyon. Amen. Hallelujah. Tanang butang, idugang na sa Ginoo nato. Mayingon mo, ang uban rang butang, tanang butang. Nga naman, kinabuhi, apil na ng kinabuhi, nga walay katapusan. Amen. Amen. Sa ato pa, di ka mo ingon nga niining kinabuhi, daghang konsumisyon. Daghang komisyon. Amen. Kaysa atong 15 misyon, ang 15 nato ka misyon niining kinabuhi. No? Ug ato na siyang mahimo, unsa may atong madawat nga komisyon, kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Amen. Praise the Lord. So ato tagaan pagtagan mo, balik na punta sa atong topic. Unsaon pagpaabot sa Ginoo? How to wait upon the Lord. No? So mao ni ato ang topic ko, no? Mayong pa niya diha, manlupad kita daw agila, managan sila og dili kapuyon, o di kapuyan, manlakaw og dili maluya. Kining tanan, iyang gisulti diri, walay taong perpekto nga kahimo ni ini, kung dili si Kristo ra, nga namatay og nabanhaw, tungod og alang kanimo, kanako og alang sa tibuok kalibutan. Amen. Amen. Praise God. Siya mo'y nakahimo ni ini. Kay bisan sa kamatayon, hangtod sa kamatayon, wa gid sa ni angka. Amen. Praise the Lord. Pursigado siya paghatag sa iyang kinabuhi. Determinado siya. Tungod sa iyang gugma sa amahan. Amen. So niining maong dapita, ato ning tagaag pagtagad,
hinay-hinayon tani siya paghagpat. Kay kumingong kita mangita ta kini ato gining mahimo tanan, no? Mato ning mahimo mahitabo gini nato. Walay perpekto gawas kon si Kristo. Amen. Mao'y nagpaka-perpekto ug may perpekto nga mianhi sa kalibutan. Aron sa iyang kinabuhi atong kakuhaan ug sumbanan. Amen. Praise God. Kuhaan atong sumbanan. Kay diin ang iyang kinabuhi nga iyang gihatag. Gihatag niya aron ato sang kasundan. Inunta kakuhaan og gihimplo. Nga bisan antod sa kamatayon, wa siya ni angka. Kita antod sa kamatayon di ta mo angka. Bagut-but na mga nitag suguon ratas tong ginikanan. Bagut-but man ganita tagaan tag ingon ta pagsulay, no? Bagut-but man ganita magsangyaw lang. Wa tay dang kwarta. Diba? Daghan kaayo ang gipangtawag nining maong komisyon nga gitawag sa Ginoo sa matag usa nga gipili niya aron mosangyaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Amen. Kamo karon nga mag-share niini, makapamunga sad mo. Ano man, dili mo makalakaw madto sa kabalayan. Kining maong na-open nga inunta live o mga pagwali sa Facebook, pagwali sa online, sa YouTube. No? Kung nakapamunga manggali ang mga tao nining kalibutan na sa ilang mga TikTok, no? Sa ilang mga inunta, mga nagkalain-lain nga mga kalihukan sa Facebook. Unsa pa ka? Nga di ta kapamunga ini? Makapamunga. Pinaagi sa inyong pag-share. Di na mo adtos kabalayan aron magdamo sa inyong Biblia. Sama kanamo kaniadto sa among panahon. Magdadami sa among Bible. Aron mangadto manlakaw sa kababalayan, aron lang may magsangyaw sa maayong balita. No? Karong panahon na. Panahon na nga makalupad ta sa espirituanon nga paglupad pinaagi sa atong pag-share nining pulong sa Ginoo. Amen. Makalupad ta sa espirituanon nga paglupad pinaagi sa pagpanugyan sa atong kinabuhi dakang Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Amen. Praise God. No? Natay mahimo nining kinabuhi tungod kay ang iyang gisulti diri sa Biblia. Nga kita nga nagpaabot kaniya makabaton og bag-ong kusog. Manaagi natong bag-ong kusog sa diyang mga lagad tagpiunay kaniya. Apan di kita makalahutay mayon ta nga perfecto jud ko mulahutay jud ko. No? O di mulahutay. Gawas ni Kristo amianis kalibutan. Aron mahimo kang perfecto sa iyang pananaw. Amen. Praise God. Aron mahimo kitang perpekto sa iyang pananaw nga bisan sa atong salaon sa kadagtong pula gipasaylo taniya pinaagi sa atong pagduol kaniya pagpangayog pasaylo aron niini makapaabot kita sa Ginoo nga ang kaluwasan mudangat gayud sa atong mga kinabuhi. Amen. Praise God. Ang kaluwasan mao kining atong paaboton sa Ginoo. Kaluwasan nga walay sama, dili ikatandi sa bisan unsa pang bahandi nga niani ning kalibutana. Unsa mang bahandi ang anaani mo, nga angayan nimong tagaan og pagtagad, nga may mudani mo unya sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala gayud. Si Kristo ra. Praise God. Nga maong atong paaboton. Nga maong atong inunta handumon adlaw-adlaw. Kay kung siya naa sa atong kinabuhi, siya mo'y niya, muhatag ka nato, niya nang maong kaluwasan, nga maong pinakadako, nga bahin, nga gikinahanglan, nga atong mabutonan, pinaagi sa grasya sa Dios. Amen. Praise God. Walay tao makapaabot sa Ginoo. Atod pa, how to wait upon the Lord. Ang pangutana nag-iingon. Kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. No?
So niining kinabuhi mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato mating pabinawan kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Hagpaton tag maayo ang pulong sa Ginoo aron nining kinabuhi makasabot kita. Kayo say kining atong kinabuhi karon no ato rang gihimo nga murag sayon-sayon ra. Di nato pa kasayunon. Nining kalibutana daghang kaayo tag kinahanglanon nga buhaton. Apan sa gingharian sa langit usara. Ang ato yung pagtamod sa Dios. Ato yung pagtamod kaniya. Ang atong pagbaton og kahadlok kaniya kay niini makadawat kita sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Ang pag-ila nato kang Hesukristo nga atong Ginuog manuluwas. Ni ana sa tanang dapit, sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Mao kanay pinakadako nga bahin nga atong tagaan og pagtagad. Nga makalupad kita daw sama sa agila. Inaagi sa grasya sa Dios nga niya kanato. Kung unsa kalisod dining kinabuhi asabton, no? Mausab untang atong paninguha. Nga diin kita magsilbi sa Ginoo. Nga diin kita masayod unsaon nato siya pagpaabot. Aron kita diya sa atong kinabuhi. Dili kay maglakaw kita nga daw walay mga alamag. No. Gusto sa Ginoo maglakaw kita nga naa siya sa atong kinabuhi. Kay walay lain nagipasalig sa Dios diri kanato. Atong basahon kining giingon dinhi. Hallelujah. Sa atong libro sa Ecclesiastes. Matud pa niya diri sa kapitulo 12, versikulo 13. Humanining tanan, usalang kabutang ang angay kong isulti. Tahura og kahadloki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Okay? Kay matud pa diri, hukman sa Dios ang tanantang buhat bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini udautan. Ato pa, saan nato pagpaabot sa Ginoo? No? Ang pagpaabot sa Ginoo dili lalim. Dili sayon. Apan ang pinakadako nga bahin sa atong kinabuhi nga atong paaboton ang kaluwasan. Kay usa ka adlaw ni ana mahanaw ang tanan. Wa gyud tay mada. Umahanaw man kita nining kinabuhi. Inunua, gitagaan kita sa Ginoo sa iyang mga pulong. Aron masayod kita. Nga kung wala siya, wa tay mahimo. Amen. Amen. Ang matagutlo sa atong kinabuhi, precious kay na. Precious kayo ang matagutlo sa atong kinabuhi. Busa tagaan nato ka nagpagtagad. Kay nining kinabuhi way laing nahigugma ka nato nga gusto. Mauuban kana nga mauuban kita kaniya. Amen. Kung asa siya, ato kita. Walay lain. Kay bisan ang ato mga ginikanan, mga kaigsunan, ang tanan nga naa ka nato wala sa atong kiliran. Apan uban kita kaniya. No? Uban kita kaniya. Kay siya may naigugma ka nato labaw pa sa atong nahibaluan. Wanang gihatag niya kining iyang pulong. Siyang nagsustinir kanato og sa tibuok kalibutan. Amen. Musakin sa unsaon nato pagpaabot kaniya. Isaiah 46 versikulo 4, siya ang nagsustinir kanato. Way laing nagsustinir nato. Bisan kining atong mga nahibaluan nga mga trabaho, di man kana mo'y nagsustinir nato. Pamaagi ka na sa Dios aron kita makakaon. No? Mga trabaho, panginabuhi, negosyo, pamaagi lamang ka na sa Dios.
Apan ang nagsustinir kanato walay lain ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Praise God. Busa nining kinabuhi hatagan natong pagtagad. Ang oras nato niining kinabuhi pirtirag yung mobua. Ngota may balo sa kaadlaw. Tukwaho lamang wala na kita. Apan ang kamatuoran, they that wait upon the Lord. Kita nga nagpaabot sa Dios. Tagaan kita niya og bag-ong kusog adlaw-adlaw. Amen. Diya sa espiritu sa kamatuoran. Kay nining kinabuhi walay tay laing ginansya. Hindi ang kaluwasan. Musa kung naa ka sa imong naimutangan, mahay mong nagapaabot ka kanunay sa Dios sa mga panalangin, yes! Wagi makakontra anak nimo. Kay buot sa Dios panalanginan ginya. Amen. Praise God. Di gyud na mawala. Kay mao nay kabubuton sa Dios. Pero ang pagpaabot nato labaw sa tanan ang kaluwasan, mamani ka nato. Amen. Kay mao ka na makahatag ka nato. Og benepisyo ni ining kinabuhi. Mao nay matuod nga komisyon. Mao ni atong komisyon ni ining kinabuhi. Kumbaga, nakapamunga kitag bunga nga mulungtad sa ato pa mao kanay gusto sa Ginoo sa matag usa ka nato. Amen. So pasalamatan nato ang Dios. Nga nining kabuntagon, mahimong diya sa imong naimutangan, unsaon man nimo pagdawat, unsaon nimo pagpaabot sa Ginoo. Wa ka masaydo, unsaon nimo pagpaabot sa Ginoo. Sa kadaghan sa imong paabuton, ang pinakadako gay natong paabuton ang kaluwasan. Amen. Mamudangat sa atong kinabuhi. Uban sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Kay kung mabalaka kita sa unsang butanga dinis kalibutana, di man na nato madala. Amen. Amen. Aban ang Ginoo karong oras sa diya sa imong nahitmutangan, nagtindog siya sa imong pultahan. Nagpaabot siya nga imo siyang pasudlon. Imo siyang ilhon. Imong tagaag pagtagad ang iyang tingog diya sa imong kiliran. Nagaingon siya sa iyang mga pulong. Nagtindog ako sa iyang pultahan. Ug ang makadungog kunog nagtuktok siya sa atong pultahan ining orasa. Mahimong sa imong naimutangan, nakadungog ka na siyang tingog, apa nagpakawala lang ka sa imong pagpakabana kaniya. Kay mas nindot man ang imong gituan. Unsa may imong gituan nga nagtuktok sa imong pultahan. No? Kung may makadungog matud pa niya sa iyang tingog, umaabli sa pultahan. Musulod ako sa iyang balay, magigsalo kaniya, ug mukaon siya uban kanako. Amen. Sa unsa man gusto niya makigsaw nimo sa tanang butang sa imong kinabuhi, makigsaw siya kanimo. Amen. Sa tanang aspito sa imong kinabuhi, makigsaw siya kanimo. Sa tanang imong mga kasinatian, makigsaw siya uban kanimo. Di ka matubang ni anak nga nag-inusara. Amen. Praise the Lord. Ano man. Kung matod pabitan niya sa atong gibasa, paghilom lang. No? Paghilom lang mo. Matod pa niya. Sa atong gibasa sa Ikaria, Kapitulo 2, unsa kuno? Ato basahon pagbalik sa makadiyot. Aron di ta makalimot. Ay basin unya, nagunahon ako sa imong una-una, oy. Kinanglan ako gimangunay ani. No. Sa panahon nga naakas kalisod, paghilom lang. Kay nagsalig ka sa Dios, di kanya pakaulawan. Amen. Amen. Wa na kay mahimo, alay, pagpakahilom na lang. Sama nilang Moises, nagpakahilom na lamang sa dapling sa baybayon. Og diya, giabli sa Ginoong dagat nga pulaw, gibahin niya, aron ang tanang Israelita makalabang. Nanunsa man ang imong dili malabang nining orasa sa imong kinabuhi. Unsa man ang dili nimo malabang. Unsa man ang naa sa imong kinabuhi nga di na nimo kaya. No? Atong gibasa sa libro sa Sekaraya, Kapitulo 2, versikulo 13, paghilom kamong tanan atubangan sa Ginoo, kay moani siya gikan sa iyang balaang puloy-anan.
Asa man ang iyang balaang puloy-anan? Asa ang iyang balaang puloy-anan? Ang langit nga mao iyang trono. Matud pa, diba? Ang langit nga mao iyang trono. Karon nga niani sa kalibutan aron mahimo siyang tao namatay na banhaw. Gikan sa iyang kamatayon hangtod nining panahon na 2,000 years ago na nabanhaw siya gikan sa mga patay. Ug aron mukunsad siya ngadto sa langit. Ug diya iyang gipadala ang iyang espiritu dinhi sa kalibutan aron magpuyo taliwala sa iyang mga katawhan. Manay gingon niya sa libro sa Kapitulo 1 sa 1 bersikulo 14. Okay, kung naa siya sa atong taliwala, asa ang iyang trono karon? No? Sa imong pagdawat kang Hesus nga imong Ginoong manuluwas, ang imong dughan nga mao iyang trono, mao ka ng iyang puloy-anan. Wa siya nagpuyo ng mga nindot nga mga balay, lampuanan. Wala siya magpuyo niya ng mga nindot nga mga ginama sa kamot sa tao nga mga panima, nga mga balay alampuanan. Niya siya sa atong mga dughan. Nga diin iyang giungol ang imong pag-ila kaniya nga siya mao ang imong Ginoong manuluwas. Amen. Ang imong pagdawat kaniya aron diya sa imong mga sa imong mga giatubang. Buot kanyang maghilom sa atubangan sa Ginoo. Kay moani siya matud pa niya aron pagluwas kanimo. Amen. Ang mga kaluwasan maabot sa atong kinabuhi dili tungod sa atong mga buhat. Dili tungod sa atong mga maayong buhat o sa atong mga ginamaon sa banang atong mga buhat. Nga mga matarong kung sa ato pang una-unaon may kay tagbuhat. Buotan kay ta. No? Yan ang matod pa sa libro sa Episo Kapitulo 2, ang tao wala maluwas pinaagi sa mga buhat kundi sa iyang grasya. So kung pinahagi sa iyang grasya, nga naman di nato dawaton nining adlaw ang maong grasya. Kay ang grasya sa Dios midangat karon sa imong panimalay. Sumasi ang gingon sa ikaduhang Korinto Kapitulo 6 bersikulo 2. Nag-ingon ang Ginoo ka na nagsulti. Dili si Apostol Pablo, dili si Apostol Juan, dili si Apostol Pedro. Kundi ang Biblia nagaingon gayud. Sumasa atong gibasa kanunay. Matud pa niya kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios. Gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Amen. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Amen. Praise God. Anang kaluwasan mo atong gipaabot. Kay ang kaluwasan siya nga mianhis kalibutan, buot nga kitang tanan. Siya ang atong paaboton. Amen. Amen. Kay kung mapaabot kitang kasulbaran sa tanan natong problema, ato na lang tas kalibutan sa mga patay. Walang gyapon naman ang problema. Walang kadaghan natong problema ato mangungan lang 15 misyon, konsimisyon. Di na mawang konsimisyon. 15 ka misyon nimo. Unsa man imong 15 misyon? No? May bawaan na nato niya sa unahan ato nang tunan unsa man ang mga 15 ka misyon. Praise the Lord. Galaygon ang Dios sa walay katapusan. Sumala sa iyang mga saa dili kay ta niya pakyason. Amen. Sumala sa iyang mga pulong dili kita maulawan. Amen. Sumala sa iyang mga pulong dili kita makulangan. Amen. Musa kita nga nagpaabot sa Dios, makabaton ni anang tanan niya mga saad. Sa diyang anaagi kita magkupot sa iyang mga saad. Amen. Walay usa ka natong mawala sa diyang atos siyang saligan. Musa nining kabuntagon, nagaingon ang libro sa Roma Kapitulo 10 bersikulo 9. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus ang imong Ginoo. Amen. Kung nagtuo ka nga siya mo ang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Sa ato pa, mutuo ka ba? Nan kumudawat ka kang Hesus nga imong Ginoong manuluwas. Matod pa diri maluwas ka. Amen. Sa mag-ampo kita. Alang kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. O nga wala ka pa makadawat kang Hesus nga imong Ginoong manuluwas. O kung nakadawat ka na kang Hesus nga imong Ginoong manuluwas, imo lang siyang labay-labayan adlaw-adlaw. Wanay mo siya tagaid pagtagad. Tungod sa kadaghan sa imong mga buluaton, tungod sa kadaghan sa imong mga maayong performance dinis kalibutan, tungod sa maayon nimong mga posisyon. Itagaan lang nimong tagpila ra ka minuto ang Ginoo.
Di gani kami kigsulti niya. Igmata sa buntag diritso. No? Wala na ipag-ingon amin. Wala na ipag-ingon salamat sa gininhawa. No? Nining kabuntagon butang Dios. Nga masayod ka, unsaon nimo pagpaabot ang Dios. Diya sa imong naimutangan, dili ang Dios nga mao ang Dios nga moingon ka, naara siya sa altar akong gisuga-sugaan. Maadto pa ko dito kay adto ko dito mosimba sa Ginoo. Ang Ginoo naara diya sa imong dugan. Sa diyang imo siyang gi-acknowledge. Sa diyang imo siyang gituhuan. Nga siya naa sa imong kasing-kasing, nga imong giila, nga imong gitagaan, imong gi-activate ang iyang pagka-Diyos sa imong kinabuhi. Nga siya mo ang Diyos, nga Espiritu, di siya makita, di siya mahikap. Siyang Espiritu, nga nanaog gikan sa langit, aron ikaw, maluwas pinaagi sa iyang kamatayon dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. Praise God. Siya mo ang Diyos nga naghatag kanimong gininhawa. Ang Diyos nga naghatag kanimong bandi. Niyan ang tanan nga imong natamasa. Nining kabutagon buot siya nga diya sa imong naimutangan, tagaan nimo siyang pagtagad. Praise God. Mudawat ka kaniya nga atong Ginoong manluluwas, magampo kita. Amen. Ayog dugaya ang panahon, kadi kita masayod. Ang pagpaabot sa Dios mao pagpaabot sa kaluwasan. Hamingon siya kung asa siya tuwa kita. Amen. Salamat sa Ginoo dalaygon ang Dios sa walay katapusan, busa magampo kita. Kaninyong tanan nga naanak kang Kristong nangalagad kamog tinud-anay. Ayaw mong kalimot sa atong 15 ka misyon. Ang atong mga misyon, daghang kay tag misyon ining kinabuhi. Gikinahanglan natong buhaton una pa moabot ang gabi nga di na ta makalakaw. Doon kay gabi ina mamahuway na ta. Praise the Lord. Magampo ta. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Taas tang atong makamot ngadto sa Ginoo ingon nga surrender. Ang atong will, surrender nato niya. Praise God. Hallelujah. Amahan namo nga anak sa langit. Yes, Lord. Sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Hesus. Yes, Lord. Ani amidul ako kanimo, O Diyos. Yes, Lord. Nga usa ka makasasala. Yes, Lord. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanang kong mga sala. Yes, Lord Jesus. Nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat, o sa una-huna. Ay manggipaga si Baba sa krus sa Kalbaryo. Salamat, Ginoong Hesus. Kami sa tanan na mga kasalanan. Hallelujah. Yes, Lord. Nanay Praise mo God. atukan mo. Iusa kami ka makasasala. Praise God. Hallelujah. Kristo, salamat sa kapasayloan sa mong sala. Amen. Imong ihatag ka na mo. Amen. Tumulog ka sa mong kasing-kasing. Amen. Og Dawaton ko ikaw. nga mong Diyos og manluluwas. Amen. Sa mong kinabuhi. Amen. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan sa mong mga sala. Ug suka dining adlaw. Ikaw nang maghari diri kanamo. Yes, Lord. Ikaw nang maghari sa among kinabuhi. Ug tudloi kami sa pagpangalagad kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, tibuok namong kalag, kusog, kunahuna. Ug sa pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Amen. Salamat sa imong pagtudlo kanamo sa pagpaabot kanimo Dios. Yes, Lord. Uban sa kaluwasan imong giandam kanamo. Yes, Lord. Salamat Ginoong Hesus, kapasayloan sa among masala ug isulat ang among mga ngalan sa basahon sa kinabuhi. Amen. Sa ngalan ni Hesus, kini among gipangaygi pasalamatan tungod og alang sa kaymayaan sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Okay nadawat na nimo nga si Jesus, imong Ginoong manluluwas. Nagaingon ang Biblia. Biblia kini nagsulti dili ni ako. Iya kining saad alang kanatong tanan nga nagadawat kang Hesus nga atong Ginoong manluluwas. Ang tanan nga midawat kaniya makaingon. Matod pa niya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Apan kadtong midawat og misalig kaniya. Yatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Matod pa niya diya sa bersikulo 16, gikan sa nangapin niyang grasya, kitang tanan yatagan niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Kung saan tanang panalangin, imo na lang pag-claim sa mga imong gi-claim si Jesus, imong Ginoong manluluwas na, mag-claim sa nimo ang imong inheritance. Ingon na iyang anak. Amen. Praise the Lord. So,
Hangtod sa sunod sa atong ingnon tatulumanon ang kamaturan sa Biblia, sumasa akong gikaingon, ayaw mo kalimot pag-share. Ngadto sa uban, kay niini nakapamunga sad kamo. Og ako sang ayaw sad mo kalimot, kung buot kamo mosunod ka nato sa ato ang sa ato ang radio broadcast live po na sa DYRB, no? Sa radyo si 5:40 sa inyong madial sa Radyo Cebu Filipino, DYRB. Amen. Praise the Lord. Matag Domingo, alas 8 sa buntag ngadto sa alas 9. Amen. Hallelujah. Sa Pilipinas na nga oras, no? Amen. So kamo na mangita sa inyong oras kung asa kamong gipaymotang sa Ginoo sa maayong kamot. Amen. Ug akong gihatag sa akong kapartner aron sa pagtapos. Praise the Lord. Praise God. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Mga kaigsunan, natapos na sa mga atong panahon, dinhining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Mga kaigsunan, dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala. O Hallelujah. makasulat kamo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com, o sa messenger, pangitaa lang ang Beatrice Kanap. Amen. Mga kaigsunan, mga kigalaan, mga minahal namong katawan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Kanapi, uban sa akong kapikas Biti Kanapi, magakauban usab kalinyo, ug malipayong manamilit kaninyo, ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Kristo, maanaa kaninyo. Amen. Praise O the kaniya Lord. nga may gahom sa pagpugong, aron kamo dili makatugyan, ngadto sa Mapukan, putli praise the ug Lord. malipayon, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug awtoridad, sukad pa kaniadto, karon ug hangtod sa kahangturan. Hallelujah. Praise Amen. the Lord. Hangtod sa sunod. O ato shout out atong igsuon si Grace. Sister Grace, TV Slaudi and family. God bless you all. Amen. Salamat sa Panginoon. Nakahabol ka pa rin. Praise the Lord. Padalanginan mo sa Ginoo dia, uban is Brother John. Amen. Salamat sa Panginoon. Tabang sa Amen. Ginoo. Praise God. Okay. God bless us all. We love you all. See you next Monday. Tagaantag maing lawas sa Ginoo, no? Ato anang live Monday ug Thursday. Thursday. Salamat sa Ginoo. So, hangtod sa sunod. Bye-bye. We love you all. God bless us all. Amen.